Dear Kuya Totoy o Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy o Lola Hubad, please, tawagan nilang ko sa pangalang Bea. 21 lang ang akong edad. Niadtong nabuntisan ko sa kong boyfriend nga sundalo mga idol. Wala man may problema sa kong boyfriend. Kay ready na po siyang magninyo. Kay 30 years old naman siya that time. Pero ang iyang mama, dili pa gyud ready. Nga i-let go ang iyang anak. Tungod sa sweldo, mga idol. Ma, next week, mamalayan ako kang Bea. Unsa? O unsa may dalian ninyo anang minyo-minyo? Kabalo ba ni si Bea kung unsa ang responsibilidad sa usa ka asawa? 21 ka pa lang, dili ba? Yes, te. 21 pa lang? Laag pa'y trabaho anang idara. Ma, buntis si Bea. Unsa? Baka kita na kasi mong apo, ma. Tinuod ba kini Bea? Buntis ka? Yes, te. Buntis ko. Gisiguro gyud nimong mabuntisan ka, no? Para way kawala akong anak nimo. Ma. Lain na pud, uy. Kung ako'y padesisyonon, ayaw sa mo pakasal. Pag-ipon ra mo ni Mike. Malay nimo, dili day mo magkasinabot aning babayhana. Basin labad nig batasan. Lisod na nga masulod kas kami nyoon nga ang asawa bata-bataon pa. Kuya Totoy og Lola Hubag, nasakitan kay ko sa mga gipanulti sa mama ni Mike. As in, dili gid siya happy sa among gibalita sa iyaha. Tuod man, after pamalay, nasabutan nga, inikuman na lang sa akong pagpanganak ang kasal. Wala na lang pod ni palag ang akong side mga idol. Kay kabalo manggod sila, nga kontra gusto gyud ang mama ni Mike. Gani, wala siya nakigatubang sa akong parents dito sa Bukidnon mga idol. Tito lang ni Mike og iyang sister ang niuban sa amua. Wala namang goy papa si Mike mga idol. Byuda naman ang iyang mama ug naa siya'y duha ka igsuong babay. Diri na lang kapuyo sa balay. Kay duha ra man ni sila si mama diri. Mike, mas gusto na ko ilang ate. Babe, pagandaan na lang good. Babe, obvious man diba na dili ko gusto ni mama nimo. Basin, mas stress pa ko ang baby kung dili ko magpuyo sa inyo. Okay, sige. Nagkasabot ko. Ang ako alang ba nga mausa ang gasto. Mabanan ka ni mama sa doktor sa mga panahon nga wala ko. Ayaw ka bala ka, babe. Naaman bitaw si ate. Okay, sige. Ikaw, kung asa ka komportable. Sige lang, patagal ta ka ni mama sa imong mga needs. Thanks, babe. Pasensya na ka ni mama, babe, ha? Nagselos na nimo. Kay mahadlok siya nga kung maminyo na ta. Ako na may karapatan sa imong sweldo? Sabta na lang. Kuya Totoy og Lola Hubag, didto ko ni Puyo sa kong ate nga nakaminyo pod og taga diri sa Davao. Kay originally taga Valencia Bukidnon ang among kaliwat mga idol. So nag-expect ko nga makadawat ko sa suporta ni Mike kada sweldo niya. Kay ang ATM ni Mike that time mga idol, tuaman sa iyang mama. So ako, magpaabot ra gyud. Kugwa ko magdahom. Nga murag, nakaminos gyud iyang mama sa ako Maura ni gipahatag sa imong ugang nga nun? 1K? Wala siya kuya pi. Magpaprenatal ka? May magsasentra ka mo adto kay libre. Vitamins pa nimo. Cravings pas buntis. Mauwa man ko madimante. Mura man gunagyatod sa mangod ni Mike. Unya, di na ka mutugan kang Mike? Hello? Kung ako, di ko palabutan ng 1K, uy. Unsa ko naman lang na ako mga anak na ka? Pero sa bamulit to si Mike, magisulti ko niya. Ayaw na lang, te. Unsa ayaw? May katungod ka, Bea. Og labaw sa tanan, hapit na mo makasal. Puhol na lang, te. Kabalo na kasi yung mama, dili ba? Buta na naman kung kakaayo. Mauna ang gibusaran ka. Te. Bantay ha kung mga anak na ka. Nya 1K lagi po ni hatag atong imong impaktang ugang nga nun.
Awayan ko magit si Mike ba? Para masayod siya sa kalaki sa iyang inahan. Kuya Totoy, og Lola Hubag, human ko nakapanganak. Nagpakasal mi ni Mike. Pero guul kaayong huna-hunaon kay wa ming attend ang iyang mama. May gani. Kakampi na mo ang igsuon sa iyang mama, ang tito ni Mike mga idol, ug ang iyang mga pinsan. So after sa kasal, naanas ako ang ATM. Pero wa pagid mi nagkatok sa kong mother-in-law mga idol. Pero permi ko makadungog og dili maayong chismis gikan sa akong ugangan. Unya, demanding pagid kaayo siya, Kuya Totoy og Lola Hubag. Kuyaw kaayo makapangayog kwarta. Unsa man na, gaw? Gibahin-bahin ako ang sweldo ni Mike. Oy, kadako po sa bahin siyang mama, oy. Mao gani di akong dili masabtan. Naku kay bahin akong ugangan sa sweldo ni Mike. Okay ra siguro na atong ulitaw pa si Mike. Unya karon kay pamilyado na. Uy, unfair sa kayo, gaw. Ang galibog ko gaw eh. Nabaya may ginabayarang motor, rent pa aning balay, gatas pa, kuryente, tubig, pagkaon pa. Unsaon naman ni uy? Pagsulti mo si mong bana, uy. Kuya Totoy og Lola Hubag, I know dili na to anging ipugos ang atong sarili sa taong dili gusto nato. Pero isip mama siya sa kumbana, ugangan ako. Gahope kid in town ko mga idol nga magkaayos mi, nga dili na unta niya isipon nga kaaway ko, nga kaagaw ko sa sweldo sa iyang anak, nga unta masabta niya nga pamilyado na si Mike mga idol. Og hinaot nga mabawasan na unta ang iyang kademanding kaysa tinuod lang, mas dako pa ang iyang ginapangayo kaysa mabilin sa ako ang mga idol. Dili na pud makatarunganon. Palihog, tambagi ko, ug salamat kaayo sa pagtagad ning akong soleran. Magpaabot, Bea. May ngapon sa tuon Sender si Bea, lamay ngapon. Maayong hapon pag-usap ni mo diha, Kuya Totoy, og ni mo pod my loves. Ni hao, aritang Bea. Kining issue, Madam Bea, dili ni siya kuan dali ra masulbad ba. It takes time, it takes patience, it takes deep understanding kay ang kalaban mo gud nimo ang imong ugangan. So, money-wise, financial-wise, kinahanglan na ay other plan. Kumbaga, dili ra kay na mo saligan ninyo. Di ba la? Yes, nga kung mahimo unta day, aside sa sweldo sa imong bana, naa pa kay laing income para dili kay ka magpait day ba. Although ikaw magid unta ang naay katungod lagi kay ikaw man ang asawa. Unya unsaon man ni imong mother-in-law day nga mo papil man gyud siya. Ipa-feel man gyud niya sa imuha nga inahan ko. Ako anang anak, ako mo inay katungod sa sweldo. Yes, kaya kung kanari sa liga ninyo, mahulog bitaw nga wala na, baldado. Nasa imuhang ATM, o niya sila, unsaon na lang, niya, mora po na yung source of income nila. Gawas kung open-minded sila, mangita sila trabaho, mangita sila dugang pagkakitaan para dili magsalig diha, or ikaw ang mangitag paagi para dili maundang ang ilang sustento gikan sa imuhang bana. Which is very inappropriate paminawon kay ikaw may asawa ron, kanya, di ba sa ingon nga nasa mo ang tanang katungod kay responsible person man ang imuhang bana, naman po siya obligasyon dito sa ginikanan, pero sa nga minyo ka, murag ikaw nag-dool-dool sa luwag karon. Mao man day, ikaw gidool-dool sa luwag kay naman imong ATM, pero mausad lagi, magsige magyamar imong ugangan. Labad gihapon na sa ulo day, o kamurag yung magtiayo ng magsabot ana kung unsay maayo ana. Ipadayon ba na ang sustento sa iyang mama? Nga matod nimo mas dako pa kaysa mabili nimo. Madaranig pagampo day. Madaranig pagampo, lalom nga pagsabot,
Kanya time ang muhil sa pain nga inyuhang giagian karon. Di na ta magampo anang dili maayo nga mga butang. Maningkamot na ta nga maayo ang imuhang relationship sa imong ugangan, sa iyang pamilya, kay apil ba na sa imuhang gipakastlan. Challenge po ni sa imuha isip asawa. Nakinahanglan tubangon nimo og dili talikdan. Sakto day. Abagi ginig pagampo. Nga unta malukmay na ng kasing-kasing sa imuhang ugangan nga magkaayos na mo, nga dili na kaituring nga kalaban kay asawa ka sa iyang anak. Salamat day. Good luck o laban lang. Focus imong attention sa imong anak. Sabay pag-ampog pagpaningkamot, masulbad na imong problema. Ako si Kuya Totoy. Ug ako si Lola Hubag. Feel good lang. Always.